ang Pasko. Pasko na usab karon. Ang katawhan na usab malipayon, ato nasab nga sa ulugon ang pagkataw sa batang balaanon. Kay karon nga panahon, ang katawhan nangandam na para sa pangnotsiboy na sa mga pagkaon nga giandam sa lamisa aron pagsalusaluan sa pamilya. Kaming mga kabus among Pasko lang pinobre. Magmantinil lang kamig biko ituslob sa kape. Bisan kamig kabus apan aligre sa among Pasko nga pinobre. Apan ang Pasko walay kabus og adunahan. Maghinatagay og maglipay ang tanan sa pagsaulog sa pagkataw sa batang balaan. Kabus og adunahan adunay madawat nga pinaskuhan. Kanindot sa Paskong sa ulugon, sa kabalayan adunay nanaygon, ug ilang kantahon ug awiton ang mga kantang Paskuhano. Human sa Pasko, bagong tuig na usab ang sugaton, ug magampo kita sa labawng makagagahom, nga daghan pang Pasko nga atong sa ulugon, ug magpuyo kitang malinaw.